Gatusan ka mga riders sa usa ka online food delivery dinhi sa Sugbo nagtapo kagahapon aron na ipadangat ang ilang mga reklamo batok sa management. Ano ang report ni Faye Marie Dumabok. Nagrally ang gatusan ka mga riders sa usa ka online food delivery sa uptown area sa Cebu City kagahapon sa hapon. Human niini milahos ang dulaan sa 50 kanila sa GMA complex aron mapadangat ang reklamo batok sa ilang management. Reklamo nila ang gamay na kaayo nga makuhang bayad matag delivery ug limitado pang schedule nga makuha. Usa kanila si Jeff Sistoso, 31 anyos, nga tungod sa pandemya misud isip rider aron mabuhi ang pamilya. Apan matud niya, tulo na lang kaadlaw sa matag semana adun na siya schedule sa delivery. Og 35 pesos na lang ang iyang makuha matag delivery. Inay 55 pesos kaniadto. Karon, mukita na lang siya og 1,500 ngadto sa 2,000 pesos matag semana. Inay kapin sa 4,000 pesos. Alkansi man kayo mi ma'am og panalitan. Kami naaman mi batching ma'am. Makakuha mi og alas 9 sa gabi. Karon inikabot sa alas 9 sa gabi ma'am magatangay mi anang mga schedule. So, syempre sa kadaghan nimong rider, di gyud mi makaingon nga kami mo makakuha per hour na per delivery nasa incentives. Ya karon murag galisod na mo gumi murag wa sila paki na mo ba. Wala sila explanation. Abot nag 35. Labot akan sila kanisanan ang gasolina nagbayad pa amo ba ang gasolina tanan ma'am. Hasta among load. Nakasabot man sila nga sila ang nagkinahanglan sa maong trabaho. Apan hangyo nila nga unta ihatag lang usab kun unsay angay kanila. Sa gipada nga pamahayag ni Rinaldo Rubio, Press Relations Officer sa Food Panda, iyang gipasabot nga resulta kini sa gihimo nilang adjustment sa batch scoring system o sa scheduling sa dekadaghan nilang mga riders. Gisugdan nila ang bagong payment scheme ni adtong Hunyo 23 nga nagbase ang bayad sa gilayon sa nag-order. Dugang ni Rubio, giila sa management ang dakong tabang sa mga riders, isip mga frontliners. Apan tungod sa pandemya, nidawat silang daghang mga rider aron paghatag pod og kay gayunan sa uban nga makakitag panginabuhian. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.